imagination by His beauty, the opening of the heart to His love, the surrender of will to His purpose, and all of this gathered up in adoration. Wow, praise the Lord. Without a doubt, God is looking for ones who will voluntarily love Him. Listen, sa daw, kanina bitaw pag-alagad sa Ginoo, pag-ibig sa Ginoo, voluntary mo yun, wapay ka, di pugos sa Ginoo. Amen? Di pugos pag-utas sa Ginoo, wapay yan. Naala di mo ganahan ka sa Ginoo, di. Naala ito ni ganahan ka musima sa Ginoo, di. It's your choice. Pero nakita ang Ginoo sa kasing-kasing na voluntaryo, na mga Lord na ako kay sipaw ka na nagawa. Amen. Ang kalipay sa Ginoo sugat ang tao mohimong desisyon. Choice ni sa tao, gitagaan tao free will or freedom to choose. It's up to us. Nano gitagaan tag free will, kay diya malipay sa Lord nga mupili ta niya. Amen. Otherwise, naadto mupili ta nga adik. Wa sa ko'y panahon anak pastor. Lord, sorry kayo. Sunod na ka. Well, si Lord, naalagaan siya. O bakit pa sila paduntiyon, may pangkwarta na yung tao. Pero ang tao, may kwarta. Ingon anak nga, ang Ginoo nagpabiling siya na. Amen. Pero kung ang tao magpili sa Ginoo, nabihan ng kalipay sa Ginoo. Now listen. Nangawa sa panahon sa mga Israelites, ubingkag sala, grabing sala sa mga Israelites. Grabe ka magulbulan, grabe yun kayo ka idolatrous. Himo pa silang mga idols kay to see is to believe. Asa man Ginoo, wala man sila Ginoo, amang buhat na lang tagrikulto. So grabing sala. Sige nag-awayan si Moses, pero along the way sa ilang journey sa promised land, masuko ginunta si Lord. Pero although na ay mga kasuko sa Ginoo gipahamtang, pero sa diya mga Israelites who cry out naman sa Ginoo, Lord! Maluoy na po sila. Ano naman? Because God is mercy. He's not a God that has a mercy, but He is mercy. He is merciful. Amen. He's a God of mercy. Siya ang Diyos sa kaluoy. Diyos siya ng kaluoy. Amen. Dili kay naa sa kaluoy, kung naa pwede mawa. Kung tumot kay kaluoy man siya. Amen. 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 Kaluoy siya na Diyos mo na time to time. Cry out ta. Musimba ta. Muday ta. Naa ang kaluoy. So ang pagsimba, pagsubmitar sa tanan natong kinaiya. Amen. Kung sa may mga kinaiyahan na to, ang tao sa tawhanon ng kinaiyahan na ay kinaiyahan sa pagka-saman. Pagka-negatibo, pagka-tapulan, unsa pa, kinaiyahan na di maayo, kinaiyahan na maayo, pero kanan-tanan gusto sa Ginoong isabit na niya sa atong pagsimba. Daw po lang tao, o sa tao maamog kinaiya, pero sa diyang imo na isurrender sa Ginoo, that's also a form of worship, knowing that you need God. Amen. Ang worship, usa sa mga indication na meaning na minanglan ka niya kay siya ang nag-iya nimo. Amen. Ang worship mao pag-intrigar sa tanan. Ang worship mao pagpanukyan sa tanan. Nga imong giisip nga wala dayoy imo. And that is how you present yourself. It's my word. Nga offer your body holy and acceptable before God. Because that is an act of worship. Ang worship mo ang pagtugyan sa tanan. Ang tanan kinaiyan, maamkon ka sa Ginoo. Sabi ninyo, gusto yun sa Ginoo nga sa'yo mulambing kaniya. Lord, ano ba?
sugod siyang pagalingon, basta kasabot ang Ginoo nimo. Ito palakpakan sa Lord. Pero kung kinayahon na ito ang pagsimba, deciding to grow. Amen. Sabi ninyo, kung kinaiyahan na ito ang pagsimba, bisan pag naglingkod na kastrabahoan, bisan pagkagtuwa sa uma, bisan pagtuwa kas daplin sa nga daplin, you can worship God. Muna'y kinaiya sa pag-worship. Hindi lang kay Domingo na magkaroon, worship ko. Nga karoon asaman ka, kailan ka mo hallelujah Domingo. O niya sa laing adlaw, malimot ka mo kayo mag-hallelujah. Because worship is like breathing. Without breathing, there is no life at all. And that is worship. Meaning, imong gilan ang pagsimba kinabuhi na kay mauna ang Diyos. So kung naatay desire, lumutlupo sa pagsimba, bisan pag naka sa eskwelahan, you can hallelujah Lord. Wala ka si ma'am, wala pa na klase, iduko ni mo yung ulo, hallelujah Lord. Lord, salamat sa mga. Kana ang kinaiyak, ipangita sa iyo. Amen. Ngayong amin ang mga estudyante. Estudyante din. Amen. Di kayo kuway klase, ha? Tapi tatamas ginhawa. Tapi tatamas ginhawa. Himuang lahi kasuban. Tingnan mo abay. Tingnan isuon. Lahi kas kalibutan. Lahi kas kalibutan marilin. Amen. Lahi kas kalibutan. Tanan. Manawis ang atong mind. Nourishment. Ma-healthy atong mind. Sabi ninyo, ang worship, magsugod ni sa kondisyon sa atong hunahuna o kasing-kasing. Because you love the Lord. Sama sa uyab. Pag uyab din mo na, perminti yun mo na sa handong mo. Amen, mga batangon? Uyab good. Okay man na siya. Pero unahan uyab si Lord kay uyab mo si Lord, pamili sa Bible, pagkasahunod mo niya. Amen? Pagkasahunod ta siya atong bridegroom. And we are the brides. Mabot ang kasal. Musugat na tas Ginoo. So karon pa ng daan, kinagulat pa sa itong kasal, inspired na dapat kanunay sa Ginoo. Amen. Diba si Sister Rose, magkumanin ng kasal. Sa wak pa sa lagi kasal, inspired ka rin permintig. Sa ito kayo doon, nagdadang kasal. Napay kaslulon. Amen. Mawala na. Sa sanang paagi niya sa Ginoo, inspired na sa Ginoo. Amin ba mga kaisyon na? Amen. Huwag man nato siya nakita in person, pero kanunay nato siya nabati. Amen. Na maayo ang Ginoo. Kanunay nato siya na sinating encounter na maayo kayo ang Ginoo. Purifying imagination, opening of the heart to His love. Actually, kanunay natong kasing-kasing. Kaya ang Diyos perfect siya na higupan nato. Amen. Ang atong response is to worship the Lord. Nagsakay ka jeep. Praise God. Ako, nagsakay ko, bisang seroplano, bisang asa, mag-thanks, mag-praise. Amen. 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 Nakakanunay. Ano naman? Habit na rin muna. Ang Bible nagsulti, God inhabit the presence of His people. So kung kinaya ni mo pagsimba, pagdaig sa Ginoo, imagine, uy-an ka sa Ginoo. Meaning, naasya diha. Kaya kung naasya, kanunay diha, wala yo'y makabatot nimo. Wala'y balatian, utang ko nimo. Wala'y mudaog, nandit ang kawan. Nagaan ka sa Ginoo, ang kaalam. Nagaan ka sa Ginoo, o escape sa imong kinabuhi, pagkaisunan, na magmadaogon ka. Praise the Lord. Surrender sa iyang kabubuton para sa iyang katuyuan. Praise the Lord. So inumduman na to, ang pagsigma na to, usali sa atong decision
Kadin gitiwa sa Ginoo gikan sa tao nga moingon ka sa imong galingon, Lord, gipili ka. Amen. Gihigugma ka na ikaw, Ginoo, mao'y ako first love. Praise the Lord. The time has come for His church to set their hearts and minds on Christ alone. He is worthy of our adoration and praise. In the words of Karl Barth, worship is the most momentous, the most urgent, the most glorious action that can take place in human life. Say with me, human life. That's because it gets us ready for what's to come. So now, ang atong pagsimba mga isunan, duman na to na isa urgent na kining aspect na to. Kung natay kina sa pagsimba, mao ni ang iisip na to ka pinaka-importante decision mao pagsimba. Ano man? Matod pa, nagpailang kini, nagiandam ni mong paglingon sa umakabot. Wa man ta kabalo sa pagpalit sa Ginoo. Wa man ta kabalo sa may kamusunan. Pero tungod kay ang pagsimba, gihimo na nimo kinaiya o nahimo kang connected kanunay sa Ginoo o makasali ka. Kung unsay moabot sa unahan, garantisado ang Ginoo dapig nimo, garantisado ang Ginoo manalipod nimo, garantisado ang Ginoo musuplay nimo. Kung naay kalistanan sa unahan, naay drought sa unahan, naay kagubot sa unahan, naay pandemic sa unahan, gi-preserve na kadaan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Now, meaning of worship, literally, we are made for worship. For God created us for His glory. So, kanang imong dagway, ang purpose ana aron nga mohatag og himaya. Try to imagine we are created in His image as well as in His own likeness. So wala na laing intention sa Ginoo. Why is it God created you? Why is it God created me? Is the ultimate